Mga bata, aduna ko'y pangutana sa inyo. Unsa ang inyong mga paborito nga prutas? Sige. Ikaw, Bia. Unsa imong paborito nga prutas? Ay, ako, teacher, watermelon. Very good. Ang watermelon, tubigon nga prutas o hamis ang iyang panit. Ikaw, Alan, unsa imong gusto nga prutas? Ay, ako, teacher. Durian. Okay. Lami masad ang durian. Apan, mag-amping kung maghawid sa durian. Kay aduna kini siya'y gansangon nga panit. Ikaw, James, unsa imong gusto nga prutas? Teacher, avocado akong gusto nga prutas kay humokon. Humo. O ganahan ko sa avocado, ilagi na kong isagol sa fruit salad. Ay, kalamig ba sa inyong ipangsulti nga mga prutas, oy? Tara, magkaon na lang tag fruit salad. Thank you, teacher. Thanks, teacher. Salamat,